Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Good day, everyone. Welcome once again sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. So, I hope na mo sa mayong panglawas ug sa wailangan. They ask everyone to bow our heads in prayer. Now, alang kanimo magtutuo, nasayad ka na kung sa imong buhaton. Apan alang kanimo dili pa magtutuo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga Buhat Kapitulo 16, versikulo 31. So, like I said, let us bow our heads in prayer. Every head is bowed and our eyes closed. Let us examine ourselves if we have personal sins in our soul. Mga sala sama sa mental attitude sins, lingual sins, or overt sins. Ato kining i-rebound, isugid, i-homologeo. Matud pa sa 1 John 1:9, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, humaning buhat ka na ingon nga magtotoo, ikaw mapunan usab sa Espiritu Santo o andam na sa ikaw sa pagpadayon, sa pagsibog sa unahan sa imong espirituanong pagkinabuhi, pinagis pagpakaon sa imong kalag sa pulong sa Dios. Then, you will be filled by God the Holy Spirit and ready to take in Bible doctrine. Therefore, magampot ta sa hilom. Heavenly Father, we thank you for your faithfulness to your word. We thank you, Lord, for this privilege of gathering ourselves together in fulfillment of your command that we have to assemble ourselves as your children in order to study your word. So we are gathered here once again for the purpose of listening and assimilating your precious word. Nagaampo kami nga ang Diyos Espiritu Santo magalamdag ka namo niining among pagahisgutan niining adlaw. We pray that you give us the concentration and focus to your word. All this we ask in Christ's name. Amen. Who is God? Okay, padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon. Diha may atong gibiyaan nga naiuban nga mga tao moingon nga unsa may mong ikasulti dinhi mga atheists, di man na sila mutuo og Dios. Okay, paminaw. Mismo na silang moingon og di kung tuog na ay Dios means na ay Dios, di lang sila mutuo. Did you get the point? Wa man kay Dios o di man ka kaingon ana kay ugwa pay Dios dili na isyo. Dili naman gani ka musulti nga why Dios. But because hingsulti man kag why Dios, di ko mutuog Dios, naagyo Dios. Correct? Di lang ka mutuo nga na siya. Di lang pud ka mutuo niya. Nagasabot ka? Nasabta pagayo na. So, ang imong dili pagtuo nga na ay Dios, dili ka na makapiktar sa Dios. Dili ka na makausab sa Dios sa iyang pagka-Dios. Okay? Now, your argument
nga dili ka mo tuo og Dios, that does not in any way change the person of God. Does not affect God, never. Listen, God is God. Why bisag kinsang tao, bisag kinsang gahom sa tibok universo ang makapausab sa persona sa Dios. Sabot? Again, God is God. Regardless of who you are, what decision you make, and how you regard Him as God. But get this, the Herculean task, ang gipasabot, ang pagkagrabe o pagkabugat nga buhat of understanding God requires more than any curiosity. Dili madala. You see, we have to make the decision whether we want to learn about God or not. Dili mahimog saliat-saliatan lang og tuon-tuon bahin ini bahin sa Dios. O bitang karon nakasabot na ta niining atong paghisgot bahin ini. We will realize that naay duha ka tuyo why we have to study the Bible. There are two major reasons why a believer needs to study the Bible, the Word of God. Unang katarungan, first reason, nganong kinahanglan nga patunon ang magtutuo sa pulong sa Dios. Mao nga, aron siya masangkapan. He will be equipped. Ang ikaduhang hinungdan, aron siya makaila sa nagsangkap niya. That is just the purpose ng atong ginabuhat din Unsa man di ang tuyo nining kinabuhi karon? Di ba nga kita kinabuhi sa kinabuhi nga subay sa mga lagda nga gipahimutang sa Dios, utilizing all what God has provided us? Apan ang atong pagsubay sa mga lagda sa Dios, mag-agad kung para nato tinuod ba ang Dios o dili. Kay mahimo man nato kawat-kawato ng atong Kristohanong kinabuhi. Kay moingon man tag, bitaw po ko kakita nga naay Dios. Kristohano nang gaingon na. O tingali moingon na siya, wa tingali diha. Basig ang Dios natuog. Nabitaw ilang gihiuluhan og natutulog ba ang Dios? Nakatulog tingali ka Dios mo nining pangsulti di man na mahimo. The more Bible doctrine you acquire, the more nga ang Dios becomes real. And the more God becomes real, the more nga mas maepektibo ang mga gisangkap niya sa imong kinabuhi. That's it. Kini kong mga doktrina nga atong gitunan, di lang yun gihapon kini kapahimuslan nimo until God also at the same time becomes as real as the Bible doctrine in your life. O bitaw itong atong gitunan nga, kinahanglan yun na dunay spiritual nga phenomena nga mapupo nimo sa imong paminahon o imong madungog. Because that is the only way for you to experience the reality of Bible doctrine. Nga mao na nagalihok o nagaduma sa imong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Di madahan you will just say, aber, ato ko nung paminawon. Aber, ato ko nung suwayan. Although many of us diha magsugod o ingon anak. Pero, ang imuha god, o bitaw ning isaad man po ni sa Dios nga, kung imo siyang pangitaon, imo siyang makaplagan. Jeremias 29:13. Right? You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Kardiya. Mao kana nga, get this. Kung imo gyud siyang pangitaon sa tinuray, imo gyud siyang makaplagan. Di man mamakak ang Dios. Unsay iyang isulti, tinuod man yung tumanon kana niya.
o kini nahitabo sa akong kinabuhi. Sige ko pangita niya, sige ko pangita sa kamaturan. Ang tod gyud nga nagpadayag siya sa akong kinabuhi. Kung mao na kini ang usa sa nakatandog sa akong pagkakristuhanon. So, always remember, nga kung di siya mutuman sa iyang sahat, na di na siya Diyos. Okay? Paminaw niya ni, God keeps His word. And listen, that is why learning and understanding who and what God is, this demands positive volition, an active desire to learn about God, the willingness and self-discipline to submit to learning the truth. Until we are able to discipline ourselves, until we are convinced, ingon nga mga Kristuhanon, doon na kay gikinahanglan. Ug ang gikinahanglan mo, mao ang mga spiritual provisions aron ka magmalampuson ug magmadinaugon sa imong espirituhanong pagkinabuhi ingon nga magtotoo as a believer. Apart from that, huwag mahimong tinuod. Dili mahimong tinuod ang Diyos sa imong kinabuhi. Di gyud. Kasabot ka. Ug mahinungdan nga the only way for you to know and understand who and what God is for you to have that volition, kabubuton. Mabuot gyud kang makakaton bahin niya. Gusto kang makaila niya. Niya ba sa Diyos? So makita ta dinhi kung unsa ka mahinungdanon gyud sa atong kabubuton, di ba? Kung ikaw sa ka magtotoo, unya sa ganagana ra ang imong pagtuon o pagkatos pulong sa Dios din, kabubuton gihapon ang giagadihan nimo. That's why kining pagtuon og Bible requires self-discipline. Dili lagi sa ganagana ra. Mo na giingon og intermittent, meaning coming and going at intervals or not continuous or occasional. Mo na intermittent. Now ako malikon. Studying God's Word requires self-discipline. Not only sa gana lang, but it should be consistent, persistent, regular. And our attitude towards it should not only be cold or lukewarm, but what? Boiling hot. Kanag yung bukal-bukal. Mura man good og namutang ang Bible study og last recourse na lang. Diba? Meaning, kung wala kang buhaton, sige mo, Bible study ko. Mura good og pakapin na lang ang Bible study in town. And yet, Kristuhanon ka. You are a Christian. You know you are going to heaven one of these days. You know nga mo atubang ka kang Ginoong Jesucristo. Noon sa may himuon dito. Mayingon ba lang kag, "Hi Dios, ni anak ko." Nahibaw pa yatag unsay mahitabo nato dito. Og because of that, paminaw, ato nang himuon ang pagpangandam, preparation, karong higayuna. Niini karon nga nagatuon ta niini. Do you know why? Nibaw ka mga ano? Because right at this moment, niining panahon nga nagkinabuhi ta sa Christian way of life, gihatag kining higayon nga makaandam ta sa atong kaugalingon. Paminaw. Positive volition is a matter of individual choice. And most people turn aside long before reaching the goal of understanding. Mao na ang resulta. Inay bay noon, naibaw silang naay labaw makagahom at hatagan silang chance nga makasabot. Nadili na.
That's why mailhan ta nga usa sa mga isyu sa tao mauangon sa kabubuton. Kini ba nga itong volition, itong free will? Yes, volition is the issue. Volition is the issue in the angelic conflict. Lain nga nini, spiritual warfare. Gatubang utag gubat. Spiritual nun. You know what? Ang issue sa volition, maunay mo determinar sa sangputanan sa matag usa ka tao born on this earth. Imo kabubuton. Dili makabuot ang Diyos nimo. Di gani siya makatandog niya na. O tingali mo ingon kag, kaya ba man di ay ang Diyos nga dili ko mutuo niya anong gipagkatao pa man ko sa kalibutan. Magbuot ba di ka? Ha? Magbuot ba di ay ang Diyos sa imong ginikanan? Oy, ayaw na ninyo himuan ng tawhana kay dili na mudawat na ko. Di man moingon ang Diyos niya na. Dili na ingon na. God does not do and say that. Dili mo hilabot ang Diyos ana. That's the reason why nga importante pa kayo nga masabtan ta kinsa ang Diyos, who and what God is. Unsa ang iyang mga pamaagi, unsay iyang sistema, unsay iyang protokol, unsay kalaki niya. Now, usa sa angay nga atong ipahimutang karon sa pagtuon sa integrity, katarong sa Dios, mao nga God is a person. Okay? Yes, God is a person, but only that we cannot see Him because He is invisible. Dili makita ang Diyos, oy. No, kita og mamatay na ta, ma-invisible naman po ta. Gusto? And yet the Bible is saying that at the moment we die, we become unsa? We become absent in the body but face to face with the Lord. Mao ni grabe bitaw. Ug makakita kag minatay dead person nga gihaya. What you see is his body. Diba? And yet the scripture says, if that dead person is a believer in Christ, he is already face to face with the Lord. Dili ang lawas, kanang patayng lawas nga imong magkita nga gisud sa lungon, wa na siya diha. Tuwa na siya naong sa Diyos. Sabta gina. O bitaw nang, kung maghisgot gani tag binatay, o bitaw nang usahay, kanang naay daghan kayong nindot nga mga istorya o pagsaysay kinabuhi sa namatay, kana manggawas, ini kamatay na sa tao, di ba? Labong buhi patong tawana, wa gyud manggawas ng mga nindot ng mga istorya bahin sa kinabuhi adtong tawana. Wa. So, ug naamoy mga nindot nga istorya bahin sa kinabuhi sa katao. Hala, isulti ng daan, lubong buhi pa na siya. Ayaw nang huntag, mamatay na siya. Isulti na ng daan kay aron madungog. Uy, sikuan, may tao ra ba gyud to? Kung isulti nimo na sa namatay, wala diha siya. Ug magtutuo to siya, tuwa na naong sa naong na siya sa Dios. Kanang patayng lawas, paminaw, kanang patayng lawas nga imong makita diha sa lungon, di na kana siya, bagaw na lang na diha. Kasabot ka? Kayang tinuod nga siya, tuwa na siyang right place with God. Sabta gina. So lawas na nang imo makita, apan siya tuwa na face to face with the Lord. 2 Corinthians chapter 5 verse 8. Okay? Na, mayon katingalik. Napamanlagi na siya. Oo, lawas na. That means that when you die and go face to face with the Lord, makita na nimo siya. Nga naman. You're going to be face to face with the Lord in the Spirit. And the Lord is in Spirit. No, bitaw ang pulong sa Diyos ang kasulti.
nga while ni apatan dinhi ning kalibutan na, ni apatan ni ining lawas nga madunot, God, remember, God is Spirit. So kita dinhi nga ni apata sa lawas should worship God, not in body, but in spirit. And in what? Doctrine. Tanawa na. Look at that. Why do you think? Because God is real. Tinood, matuod ang Diyos. God, as we have said, is a person. Di lang nato siya makita. Apan He is very, very real. Ang tanan natong hulaw-laon, bisan wa pa nato isulti, makita, dayag pag-ayo ka lang sa Diyos. Because iyon ana ang iyang pagka-Diyos. That is who and what God actually is. Kasabot ka? So therefore, get this. When God becomes real in your life, then mao na ni ang sinugdanan sa imong pagtanaw kung unsa gyud ay kagrabe ang imong pagkinabuhi as a believer in Jesus Christ, as a Christian. That is the very reason positive volition is a matter of individual choice. Even those who want to know God are caught in the dark labyrinth of ignorance and human limitations. Kung ang imo rang tawhan noong una ang imong gamiton ngadto sa Dios, na wag yung kay wag kay chance, wag yung kay abutan. So I repeat, di yung ka makatugkad sa pagsabot bahin sa Dios kung ang imo rang tawhanon nga pangisip pagkwinta. Mao nga ang resulta, daghang ulagway sa Dios ang gawas. There's no such thing. Ang tinuod, matuod rang hulagway sa Dios anaas doktrina nga nagalihok na diya sa imong panghuna-huna. Sa diyang ang pulong sa Dios, the Bible doctrine, the principles of the truth are circulating. Naglibot-libot. Kanang ang saingan sa ubang binisaya. Nagatuyok-tuyok na diya sa stream of your consciousness. Garantisado nga makita na nimo ang Dios. Did you know that? Masig na uban ninyo mo ingon, uy, kuya, wagudana. Mura man ko mahadlok na. Nung anong mahadlok man kang makakita sa Diyos. Nga kitang tanan, adto man mo sangpot sa pagkakita niya. All kinds of religious and philosophical theories promise to lead us into the light, only to dead-end us in falsehood and evil. Romans 1:21-23. Now, how do we find our way out of ignorance? Unsa may atong imuon? Kay kung tawhanon ra, wala gyud tay. Unsa? Mao kini ang hinungdan ngano nga ang ubang mga tao kinahanglan nga naay visual aid aron kunuhay nga mahinumdum man nila ang Dios. Kinahanglan visual aid aron makahinumdum sa Dios. Ngano man? Tawhanon naman na nga pamaagi. Aron ang Diyos mahimong tinuod kunuhay para nila. Kinahanglan na ay makita. And yet, wag yun na sila makakita nga ang Diyos, misulti yun siya mismo sa pag-ingon, I am spirit, and those who worship me must worship me in spirit and in what? Truth. Now, unsa ka maning ubang mga tao, tawhanong mga filosofi, tawhanong mga pamaagi, ato ning hisgutan pagdugang ugma. Okay? So, be with us, stick around, so we can continue this study of who is God. Balaan na mga Diyos, salamat. Ining grasya nga mong gipahimuslan. Sa pagtuon, bahin kanimo. Bahin sa among
relasyon kanimo. Bahin sa among pagkinabuhing Kristohanon nga nagasubay diha sa imong plano. Wala kami mahimo sa among pagkinabuhing Kristohanon kung wala kami pulong nimo dinhi sa among kalag. Nasiga kami, O Dios, hagita kami sa pagpadayon nining among ginabuhat, our routine, aron kami makasibog kanunay, advance in our spiritual life, and finally reach our common goal as believers, the spiritual maturity, the capacity stage. Salamat ni among Bible study sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma din aron kami makapadayon ning among tulumanon sa padayon sa among Kristohanong pagkinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.